Kumusta mga kabisdak, bagong video na usab na ato ang pagalantawon karon. Ato ang lantawon ang mubo nga kasaysayan sa kumpanyang Guangyang Motor Company Limited, ang nanggama sa Kemco motorcycle brand. Ug kinsa ang nanag-iya niini, ug asa kini nagagikan ang maong kumpanya. Usa pa diay ta magsugod mga kabisdak. Kung hilig ka og ingani nga mga content, mamalihog na lang ko sa pagsuporta ani nga channel, pinaagi sa pagtanaw sa tibok video nato karon. Ug ayaw kalimti sa pagpindot sa subscribe button, ug bell icon, ug i-follow na lang pud ko sa atong Facebook page. Salamat! Ang kumpanyang Kemco Motorcycle, usa ka Taiwanese motorcycle manufacturer, na ang headquarters niini ana nahimotang sa Kaohsiung, Taiwan. Ug naapud kini sila'y mga production plant sa Indonesia, Malaysia, China ug syempre dinhi sa atong nasud, ang atong Pilipinas. Gasugod ang maong kumpanya, kaniadtong tuig 1964. Abi ninyo mga kabisdak, gasugod lamang sila kaniadto, nga mamuhatay og mga parts sa usa ka Japanese motorcycle company, ang kumpanyang Honda. Ulahi na kini silang gasugod og pamuhat sa ilang kaugalingong produkto, kaniadtong tuig 1970, ug ang una nilang mga gipang buhat, mga scooter pa lang jud. Og under pa ang brand name niini sa pangalan sa ilang kumpanya nga mao ang Guangyang Motor Company. So medyo taas-taas jud ang ilang brand name. Tuig 1992 na kini nilang giusab, ang ilang brand name og maoy naandan ug nakita na nato hangtod karon nga brand, nga mao ang Kemco. Pag-abot sa tuig 2000, ang kumpanya nahimong usa sa naila na nga, largest scooter manufacturer sa Taiwan. Og panglima pud sila nga, naila sa tibok kalibutan nga, largest scooter manufacturer. Pag-abot sa tuig 2008, ang kumpanya gipili sa usa ka German car brand manufacturer nga mao ang BMW. Nga mag-supply og parts, para sa engine sa ilang BMW enduro bike nga mao ang G450. Lakip na pud sa ilang gisuplayan, ang makina sa BMW i3 car model. Tuig 2003 ang kumpanyang Kawasaki nakig-partner na pud nila, ug ang Kemco na ang usa sa nagbuhat sa ilang scooter model nga Kawasaki G300. Kamu mga kabisdak nakabantay o nakagamit na ba mo aning Kawasaki G300 scooter model? Kay ako wala pa ko nakakita o nakabantay aning modela jud, comment down below na lang palihog. Yuna pa di ay hapit jud na ko makalimtan ang tagya og founder ni ining Kemco. Ang founder og tagya ni ini kay si Kwang Suko. Sa tinuod lang mga kabisdak wala kaayo siya'y impormasyon o article background man lang. Kamu mga kabisdak basin na amoy gamay na info, i-share pud na sa atong comment section. Sa pagkakaron nagpadayong malambuon ang maong kumpanya, ug anaa na sila'y approximate 3,000 nga mga empleyado, ug dili lang scooter lang ilang gipanghimo, nanapud sila'y motorsiklo ug mga all-terrain vehicle nga produkto. Unya mga kabisdak unsa man ang imong ikasulti sa atong video nato karon, ug sa mga naay mga Kemco motorcycle diha, i-share pud na ang inyong mga experience sa maong brand sa atong comment section. Daghan kayong salamat mga kabisdak sa paglantaw ni ining video nato karon. Sa sunod na pud ha, atangin na pud ang bago na kong i-upload nga video dinhi sa atong channel nga gimugna para natong mga Bisaya. Salamat og kita-kits puhon.